Nakita na ang patayng lawas sa usa sa duha ka minero nga missing atol sa landslide sa Pantukan, Davao de Oro. Samtang laing lalaki usab ang missing atol sa flash flood sa Mongkayo sa samang probinsya. Ug Malita, Davao Occidental, gilunupan sab. Ani ang report ni Argil Relator. Sa ikaduhang adlaw sa retrieval operation alang sa duha ka minerong missing dihang natabunan atol sa landslide sa sitio Palo Purok Ecolan sa barangay Napnapan sa Pantukan, Davao de Oro, nakalutan na ang patayng lawas sa minerong si Henry Canupin. Usa siya sa upat ka minerong natabunan sa ilang bunkhouse atol sa landslide Martes sa gabii. Una na nga na-recover ang patayng lawas nila Gilbert Ayop ug Crisanto Canupin. Parayon pang ginapangita ang lawas sa usa ka alias Dodoy. Samtang sa lungsod sa Mongkayo, usa ang missing dihang nagka-flash flood ug nagka-landslide sab sa Purok 22 Mount Diwata, Huwebes sa hapon. Ginapangita pa ang 16 anyos nga si Anthony Rule dihang nawala atol sa pagbaha. Samtang samdan sab ang usa ka Apolina Rule, 19 anyos. Nagparayon pang retrieval operation sa lugar. Sa Malita, Davao Occidental, nakuhaan sa residente og video ang paghaguro sa tubig baha sa barangay Lagumit nga resulta sa pagbunok sa ulan alas 2 kagahapon sa hapon. Paspasab manigawas ang mga residente sa ilang balay, dalaan na salbang mga gamit. Nag-apaw sa dalan ng tubig dito sa barangay Lagumit. Duha ni siya ka area, duha mong guna sa kaklase nga agyanan nga sa katong sa may sarot dito to sa barangay Lagumit, ang isa diri sa barangay Makol. Kanang bukid sa Makol mo na ang moagi kaingon din sa poblasyon sinto sa Malita. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.